Grabe, dito ang cellphone. Dali lang. Ay, ginawa ko. Ay! Nakitaan. Alay, maayong gabi! Nanihapon ako ang pangapagkauno pang Yorik tanan. Maayong gabi. Siyempre. Diba, bawal man ang uric sa kuan, kanyo. Gutom na kayo po. Dukot. Dukot. Lili. Ngayon ta, manapon. Na sila. Mga pa. Hindi ko dito. Congratulations to me. Wala ko na inagtambal. Last na to ganyan ko dito. Nakalaw ko. Nagpasalamat ko na. Salamat. Wala na. Hindi na maghumula ko ang kilid. Wow, magsudan. Mga kantang. Malaki ko isudan ka ron. Kay wala mo ni gawas. Yuri ko niya ano ba? Patay. Haplas na pod. Sabi ko na ni hapon kay wala ko na niud. Ay naniud to ko gamay ka, gamay lang kay naginom og tambal. So, gamay ra ka ang kaon, gikot ko tapos ako ang tiyan sa antibiotic. Susumang ko ngayon. Tapos, niga ko na di ko kaganina kay nagapdo sa kontiyan. So, ganyan pong taga ko lang gikuan. Natulog ko 2 hours. Kailangan di ko matulog ko karon og sayo ay. Hindi na ko mag... Haguit no eh. Hi, Cherry! Ganyan, dukot tayo eh. Kasi nga naman kalabasa, kung kuan, kung labo, ako ning steam ugma yung mga kawan nun. Mga kanta! Hi, Michelle! Mga kanta, Michelle! Ano, dukot ako nabutang ganin. Ang kayo. Hi, Yen from Angeles. Kusuking ulan sa gawas. Dalia, kami, gutom mo rin ko. Ngayon ta. At siya nga ang pang kalabasa, ang lamig ko pa. Hi, Ellen. Magmuduko ko ba? Iyak mo na ko, no? Kaya. Kaya wala naman makawan na naman ang malaki. Paano? Tapos ako isa ka kondri, oh. Wala pa nahurot na rambutan. Pero pa yuri ka kung ipangkuan na. Tayo karon. Kailangan di ko matulog sa'yo.
Gulit gani. Huwag na par, pickle. Wala sa gilid. Tapos tubig. Nabawalan ako bugnaw. Kusog ba kayo ako ang tingog? Okay, may pero mangimpyo ko ito. Ayun ikaw nag-fruits iyaan, makasamot na sa diabetes. Ang fruits? Tama di, ang sweet day kayo kay banana, mangga, ang prutas na tawag na ako no kay watermelon lang. Nasa Google. Kaya ma'am, honey, ano mo Pinas, hindi nga nakapagkaon sa kuan. Makataso lang. Nasaon ko man eh. Mamay mo kawan ani, ang mga tao kay puro na magrambutan karong panahon na. Di siya nila mamlo. Iyaan, hinay kayo imong tingog oy. Hinay ka kong tingog. Basta hinaya dyan. Less carbo. Wala. Magaling dukot na akong kaon para kalong daghan. So, kamunggay. Oo ka. Kuan ka. Kuan ma'am. Ulan. Ang karapan eh. Yung daw ulan o. Naruto na ang tanan. Hi Merly, mga anta. Daghan mo ko kuan god. Ako daghan pa yung isda na akong giprito. So, ang plano ato magluto ko og kanang batong. Ayun, mga anta. Pwede? Mas na allergy yan. Natawag kagid kay na ay bayay tarak-tarak. No? Ano? Kaya mamani ka, tabang ka kaon. Sus, kung dool pa lang ka. Ako dool pa lang ang pamilya, dili na sila manhi. Maulo sila. Ang saba. Masa na akong kagid, kaya kan, dili kagid na, ang tawag kinay tarak-tarak. Kapag may ginalag kanunay, di bagay sa kong naong. Nangatulgi ko, katay. Last na kong kanta ganina, I'm very proud na sa pila ka buka, 42 ka buk tambal ako yung nainom tanan. Kanay ko, hallelujah. Medyo ngut-ngut ako ang kuhan, cry. Ang kilid.
pag may nabasa ang kuan eh. Ang kuan no, ang dukot no kay pamuyog gidaghan og kuan ko tubig. So gusto ko kana gining bungkag. Gusto ko bungkag na kanon ay. Kana kung manghudnok di kabalo mo pili bugas. Pati ganit ko andi ay Brian ay kanang ya kabi kayo gahi ka sakit kasi ko ang throat. Diba, naginilas na ko. Tela kaya ang kaon sa ko. Nganon diha, man ubos ka gabasa. Di mo kabasa dira kay gi ako man gibali ang kamera. Asa naman na kayo? Nakabantay. Ako mong style dati kay binukid style. Gusto na ko, kanang, pag ako sa balaya, dapat mga alas 5, nakaon ako. Kasi mo sa ko ba, di ba bukid ang turil sa, ay ang kuha sa una, bago? Bago. Para Santa Lucia. Bukid sa tanang sa una. Wala, amo suga sa una kay Lamparilya man. Hi, Ma'am Christine, si Pada, Jane, sa iyo. Nya, manihapon may mga alas 5. Excited kayo may mukhaon kay labo naggulay ang luto ni Mama. Ano lahi makain kamot sa inahan, no? Kahit siguro taga-adlaw na siglot to. Ano kayo luto si Mama? Atin. Kapag kayo ka nag-drive atong Thursday yaan. Thursday? Asa ko? Uy, hapit yung binadakpan! Hapit ko nadakpan, kuyawan ako eh. Alam ko, ginawa ko hindi pwede madakpan na mapayin nagtuman sa kuha. Simbak ko. Tanto Mer Grande. Gabi eh? Gabi or kuan? Buntag. Sa jeep ka, ma'am? Hindi ko yung magwapa. Nakalayo na to. Pag tuloy mo ito, pagwapa yung ko sa layo. Madakpan ka niya. Patubusin mo ka ang porsyito, simbak ko. Simbak ko, palayo. Ay, di ba? Ako gigisimba ko kay di ko gusto mga soldado. Puro bawal ko lang ginakaon ay. Bawal ning kuan. Bawal bugnong tubig. Puro bawal. Nagkato na pulik. Hey. Wapa ko ka, ma'am. Nego di ka suga. Traffic ito ito eh. Magani, halos 1 hour at 30 minutes misa kuan. Wala pa kuan dito kamo day bangga. Tapos buti pagbalik na mo, wala kay traffic. Ngayon nila ko ganina. Sakit ka akong dughan. Kailan ko na pagay ko. Wala na ikatay.
Cellphone ko ba? Naku, nakita na. Pwede pakita sa screen ba? Naku, nakita na. Kanang nag-audition siya ba? Ginabuli siya sa audience niya. Attire kay siya, grabe na yung paningkamot. Pilipino siya, ambot, istoy pa nga na to eh. Hindi na ko yung paana, dili kay basing mabana po ko. Nya, ganing ang ihang, hindi ako malinta niyang naong ay, kanang dili siya, siya kanang bayot niya. Hindi siya kagwapuhan, hanagod niya. Gitry na yung best. Hala, murag gikumot ako ang kuan good. Kanang dughan. Pertin akong tsabaw ganina. Iko na, nagano ni. Pertin akong hilak. Nya, si Ugtan ako sa iyaha. Nagsuri ko sa iyaha. Hindi ko sorry. Kaya wala ka na dawat sa audition. Sige lang kay. Siguro di mo time. Nakaala ko sa kong sarili na magpa-therapist na po. Hindi di ba sakit na akong dughan ba? Ampot gano? Ampot gano ay? Ya, matara po sa live video. Eh, kabays, di ko magkatawa. Kaya gano'n ako siya, Jude. Ito din, kita na ako. Ako matanggi. Sakit ka kung dugan para siya. Ay, dara, oh. Ambot, sakit ka kung dugan. Kaya sa mani, maklaro ninyo? Sakit ka kung dugan, promise. Doon mo naguro ka, hapit, emosyonal mo. Dugod. Ay, di mo ko, emosyonal god kung kuan. Inana yun na iyaan. Basta, nanaedad kay sensitive na kaayo ang feelings. Dili, sa una pa, alam tara ko, movie, nagdiri ko makahilak. Basi pa siguro ang sounds lang siguro, kay gi-sounds naman to, sounds tapos kuan, ilagi pang caption. Kanang nakahilak lang ko, basi dili dito kuan. Kanang lingaw dito na video pero igamit na naman siya sad na song. Mabe pag-ana kita sa kong dugan eh. Ano ko na. Emotional kay ka! Namikin ako at bangbay. Emotional kay ka! Sa ubang tao, umuwi ka ng emotional na hapit natin bayad sa tarak-tarak ni mo. Doklo, nangyay ka. Ay, emotional kay ko ay. Nakakano ko. So, buntis. Kasi di ko mabuntis ay. Mantap. Yun ni Kuya Kai. Pakisig na Kuya Kai. Kumusta na imong kilid? Sakit hapon. Wala na. As in, ako yung karang tayo, tayan ni. Kani paa ni paa. Diri jud ko. Kita yung kumulmul ka. Ayaw ka na ganing. Mura siya hubag sa sulod na nagnana.
Nasi mo ano, nakana ko sa sarili. Pero dahil sunta ko, ay sunta ko paalok yun ako, kahit ko pangarap sa akong pamilya. Makatabang man lang ko. Ano ko na, tama po dahil Lord. Kuya ba po siguro ko no, kaya pagkatagang tama sa siguro ni ako ang pagkabigaon. Pero gusto na ko kung mag-una-una ng lalaki next year. I-try na ako. Kaya di man sila mag-una-una, so ako na mag-una-una. O first move na ako. Ano ko labot minyo o sa siya. Char. Gusto niyo ko magkauyab na imong gulay. Bawal siya katubi ay? Bawal ba dali sa katulad ng pamunggos? Pag sure, di mo siguro. Wala ginag ko, bawal na, hindi na kong kaon. Apel Zumba ta gym every Saturday morning. Na! Siguro ko, nagmata na ko sa'yo ato, kaya ako tulog. Ay, bawal din ni. Pero last naman akong bato day ka ng pagpilaw sa tilaw ba sa mong gusing ko. Na, marag nagimok na padigiayin ko. Ha? Sa erin ka lang na. Available na ko na sa diary mo kay itlog. Kalami anak eh. Bawal man din sa kuan day. Uy, so din na akong mukhaon ani eh. Hi, okay. Hi, Jim Tan. Munta, magkita ka na. Munta. Panagsara kay ko. Kung di ko matugdaw-taw kay ka na kuan. Kaya dapat na ko tuyo. Kala, ginuo ko. Ni kato lapid ko. Ay, bawal ay ne. Ate, pakawang siring. Sinangatik mo. Kandi, nabutan og pa rin ako, Yorik. Munggos. Hello, Ma'am May Isabela. Thank you sa 99 stars. Manok, munggos, bulat, talog, itlog. Ayaw ka na yan. Bawal man ang munggos kay kakatol. Pero kung man mag-inom og tambal. Nalipay na. Di na gani ko mukha. Nagi ko mo inom og tambal no kay siya tawagan na ay kanang nalipay na gay ko kay nakaundang na ko ganang udto. Wala nagmungol ako ang kuan. Kuy ginaw ko. Sama tong kaon na ani ay. Aha. Kani para sa katol. Kani para sa uric. Tapos kani ang rice para sa diabetic. Unsa ang kaunon? So kung kaunon, madam. Ako na lang naiya ang silingan naman ta dili na mayabo. Kapoy na ko yung tambal. Promise, kapoy na ko. Mais na lang kinaray. Nagsaw ko man eh. Ako naman sa diri ah. Tubig na. Pakita na ko sa inyo tanong akong pagkaon. Para sa katol, para sa uric,
Upaya sa diabetic ang kanon. So, sa kaonon, patay. Mura mag-ugahit na na imuha. Naugahit na mo ko sa una, good. Dili ako ang kilid. Every time mo inom kong tambal, nga kato, unong kabuok ha, 3,000 mg ba, tagadlaw. For 7 days. So, taga-inom na kong tambal, mungul-ngul din siya. As in, ngul-ngul, di ko katulog. Saka ngul-ngul. Sa sulod, ma'am. Yan, yung tahiming. So, ang tawag din, ma. Sabi mo, kaunan na para magbusog ko. Para makatulog ko. Sarap din kinabuhian niyo ay. So, din na. Asa mo na ba? I-chat na ko si Dungdong. Si Pazang Silingan eh. Si Kimfer. Dong. Kuha ang munggos diri be. Ano man? Bawal ni kuan ni. Nya wala mo ko ilain kauban ron. Si anin naman sa dagat. Tapos? Kuha ninyo. Di na ako kaunon. Wala ang taon. Yung gani ko no. Ano, bawal ka? Ay? Katul. Nya dagay urang butan di ari ang uric. Nya dagay yung giluto kanon ang diabetic. Kailan lang kaon? Hindi ka magsakit. Ang tubig na lang gani ko. Sige, balong na ko. Pagabri ko gate. Hak mani uy. So atong hulaton si Dodong. Bawal manok. Wala mo kailangan pagkaon. Okay lang. Mag-inom na tubig ani. Na, ang saan kinabuhian. Ay, abrin din prutahan mo. Pumbuang. Cek. Baka na dalang sudlanan. Yuli na naman siguro. Ganay ko plato sa inyo ba? Wala ka, yuli na oy. Siya na akong yuli ka. Rambutan dong. Bawal din na sa ko. Bawal ko anak. Ano man? Uric acid. Yurik po ka? Isda gula. Ayun na nang bawal. Maintain lang na amping. Kaya dagan baya may nagmahal ni mo. May pa mo nagmahal na ako. Gana ni mo baligya eh. Baligya na o. Kuan daw, Flaps. Silingan ka dong. Silingan ka wa. Kabalo sa akong gipanghimos. Kinabuhi diri ah. Wala kay mo ko nagasilpon na. Nagasulod ba ka dari sa balay? Mo gani no, unsa day na day? Baligya nimo. Sa una raman na. Wala na. Wala na ginakaon mo te. Dira ka magko mga kasi masimaon. Dili ay pang display na. Nangahupas na tanan. Pao ka balik. Tambok ng ikubo. Gani. Kontra sa payat kayo yung laing kita naon. Gapo ko, tambok. Karo. Ang langgit may gapo ba?
Ang gwapo ka, kuha ng munggos. Ang plato na ko ha. Yun lagi. Hi. Live ka? Hi. Mano akong kainom dati. Maghubo ko tanan siya tig habol sa kuha. Nalodon siya. Tugian ni mo, nakita ka sa kong buna-buna. Lodong. Laad. Ew. Kagod ay. Ano mo yung kakaprego? Yung basa yung sakyanan. Init. Amang kita pampad pagkaon para sa sakit. Ka ba? Pohon. Ako pa rin sa pasiminto ng dalan dari. Ang sa'yo sundan ninyo? Ambot. Hindi ka makaon? Tiga, huwag kaon kay munggos man na. Ano ko'y kaunon? So, mag-inom kong dagan kayong tubig karon. Wala na kayo pods. Kanang pods na ko, ihatag na si Ering. Ali, Meng! Dara, dara kong pagkaon. Dara. Karon, ihatag na ko sa Ering. Ali, Meng. Para dagan na ta. Wala pa mo diabetic, Meng? Wala pa? Asa yung kuan? Aba niyo, nahurot ang pagkaon. So, kung buhaton karon, mag-edit, tanong salida, sige ng tubig. Antod na makatulog. Yan na lang. Kaya bawal naman tatanan. Sagdihan sila De Los Santos. Wala ni gamit niya ako ang pagmukbang ay. Tagang kin salamat sa pagtanaw sa kuang live ha. Hindi mo magkatol. Nakaundang ko pinabtik. Another set. Okay. Daghang kay salamat sa pagtanong sa kuang live. Ako pa ni hapon. Di po kumugasto na, mupalit sa gawas, mo ganing nagluto ko. So, ay, kanina na kong kaunon. Expire naman eh. Pero sige lang. Pwede pa ni ilan na bito kay dula mo CR. Okay, guys. Sabi na eh. Pagwapa niya, wala makatupong. Ilarong ko na yung comment. Ay ko yung mailad. Ikaw pa kung taon tayo, kisay gwapa na mo ni Lisa Sibrano. Si Lisa! Yung mga nakawal, makatupong ang pagkagwapa. Wala na. Roy, bitay, thank you kaayo. And then, sa naghatag sa stars ako, thank you kaayo. Well appreciated ka. Ha? Mali na. Appreciate kaayo ko, thank you. Ha? Appreciate kayo ko? Patakaroon ko bangag, uy. Well appreciated me. Tama ba? Appreciating you. We appreciate each other. Ano na lang, ma'am? No? Appreciated for both of us. Thank you sa stars.
Naadi ko ka sa karong Sabado sa may Maragan. Ay! Naku, daghang pagkaon. Wala na akong panihapon. Diba? Bawal ang kanon kay diabetic. Bawal ang munggos kay sa tawagan na katol. Tapos ang rambutan bawal pod kay uric. Kani pod sikaw tani may UTI na pod ta. Appreciatism. Kani no. Dili tulo man nakabuo kung appreciatism ka. Tulo nakabuo. Kailangan siya need tulo. Ya, duwara mami ni madam. So, thank you kaayo. Bawal, ana-ana taas kayong bitsin, rich in salt. Patya na lang ko, Dro Santos! Patya na lang ko! Dala na ko mukhaon. Lo, nikatol. Ugoy, nikatol ako now. Lord. Ayun na. Sigurado kay, kung inom ko si Teresin karon wa na, magnganga di ko ron. Guy. Bahanang rich insult dara oy. Ang importante makakaon ko. UTI na po. Another sakit unlock. UTI simbak ko po ninyo. Ay po pag ginana ay mag nagtanaw pag mo sa kuwa yun akong gikuan. Apo lang tagod na magkuan ta. Na healthy ta. Di na magkuhan. So, daghan kin salamat. Sige ko mukuhan ko. Hindi ako ka-off sa cellphone. Daghan kin salamat sa tanan nagtanaw, sa nag-comment. Daghan kin salamat. Maayong gabi sa inyong tanan. Mapakay, wala ko panihapon. Tsaka, nagkaunog ko. Kaya salamat. Mahal ko kayo. May gabi mga yaan. Laban ni diha.